Gireklamo sa ubang residente sa Buhangin, Davao City ang pipila ka mga sakyanan nga nakaparada mismo sa dalan nga nahimong babag matud pa sa mga nagalabay nga motorista. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining usa ka puti nga van nga nakaparada mismo sa kalsada sa dalang Palm Drive Extension Purok NIC Buhangin proper, Davao City. Makita sab kining usa pa ka puti nga SUV, PUJ ug kotse na nakaparada sa mismong kalsada. Ang residenteng si Godofredo, mereklamo na tungod maglisod matud pa nga makalahos ang mga dagkong sakyanan sama sa mga garbage truck tungod sa mga nagababag nga sakyanan sa kalsada. Yo hasol nga na maglabay-labay layo, di tamagi anong truck sa basurahan dire. Okay. So unta sir, unta. Unta malimpyo na dire kay para masudlan na po ang basurahan dire, apil na sad mi sa koleksyon sa basura unta. Dako usab ang kabalakan ni Angelica sa mga nakaparada nga mga sakyanan sa ilang lugar. Tungod posible kining makalangay sa mga bumbero nga moresponde kung dunay sunog. Naaman gud daghan nakaparada dira kay dili dayon sila makasulod ba. Tapos what if kay dako day kayo ang sunog, so kailangan pa sila pa kanang tawagon tapos madugay pa makasulod ang mga bumbero. Kauban ang mga opisyal sa barangay Buhangin proper. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong lugar. Padulong pa lang, ubay-ubay na ka mga sakyanan ang among nakita nga nakaparada mismo sa kalsada. Pag-abot sa lugar, makita gihapon ang van nga nakaparada sa maong dalan. Sa among pakikinabi sa kabanay sa tag-iya sa maong van, gihimakak ni ini nga abandonado na ang maong van. Nagahulat ramatod pa sila nga mapalitan kini og ligid. Ang 61 anyos nga sinong Bernard nga adunay sakyanan nga nakaparada usab mismo sa dalan. Aminado nga paglapas ang pagpark ni ini sa mismong dalan. Gani, sugyot ni ini. Ang ingana, it should be tanan, dili kay kinira istaktuhan dito sa Pikas. Grabe po gani dito. Matod sa kapitan sa barangay Buhangin proper, dugay na matod pa kini nga problema sa ilang barangay. Ubay-ubay na matod pa ang ilang na-report nga individual sa City TMO nga natagan na og tiket. Apan ginabuhat lang gihapon nila og balik ang maong paglapas. Naistoryahan ni nato sila sir nga before, actually dili lang ang barangay nagaistorya, nagapaabot o nagapahinumdum sa ilaha. Gawas pod aduna po'y city reports nagagikan sa ato ang syudad nga sama sa CCTMO nga mismo nga sila nadyoy mo anhi. Sumala sa Davao City Transport and Traffic Management Office, 500 pesos ang multa sa mga driver nga naga-illegal parking. Gani, ginasugod sa botan nga patasaan pa ang multa sa light vehicle, gikan 500 pesos hangtod sa 2,000 pesos. Samtang sa mga large vehicle, gikan 500 pesos, nahimo na ang 5,000 pesos. Sa karon, nakigistorya na ang barangay Buhangin proper sa mga individual nga nagasupak sa maong balaod. Nang inatusab kini nga tumanod sa mga motorista ang inapatuman nga balaod sa dakbayan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.